Usa ka pagbusikad ang mibulabog sa usa ka barangay sa Lamitan City, Basilan kagabi. Usa ka lalaki samdan atol sa insidente. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Pasado alas 6 sa gabi adlong Martes, dihang nabulabog ang mga residente sa barangay Matibay sa Lamitan City, dihang adunay nahitabong pagbusikad sa usa ka gasoline station sa lugar. Pipila ka oras lang human ang State of City report ni Mayor Roderick Frigay, lakip ang deklarasyon sa Lamitan City isip Abu Sayyaf Group free na. Gilayong miresponde ang kapulisan og kasundaluhan og nasuta nga usa ka improvised explosive device o IED ang mibuto. Atol sa insidente, usa ka lalaki ang igo ra nga milabay ang samdan. Hinuon wala kini nakaangkon og grabeng samad. Na-recover sa kapulisan ang mga parte sa IED sama sa 9-volt battery, blasting caps ug powder. Sumala sa Lamitan City Police Station, gidudahang extortion ang motibo sa maong insidente tungod sumala kuno sa tag-iya sa maong gas station nakadawat kini og extortion letter niadtong milabayng bulan. Hinuon, adunay persons of interest ang kapulisan dihang ilang gi-review ang CCTV footage. Apan magpadayon pa ang mas lawom nga investigasyon sa kapulisan alang sa daling pagkasikop sa mga suspetsado. Sa karon panawagan nila nga magpabiling magbinantayon og i-report gilayon ang bisan unsang kadudahang butang o tawo sa lugar. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.